Kung mangayo imong anak og kwarta, unya wala kay ikahatag, unsa may dapat nga buhaton? Kung mangayo imong anak og kwarta mga ka-idol, unya wala kay mahatag, importante nga pasabton nimo siya mga ka-idol. Pasabton nimo siya sa imong sitwasyon. Pwede nimo siya ingnon nga karon wala kay kwarta. Kinahanglan mga ka-idol nga ipakita nimo nga siya nga naagyapon kay pagtagad o pagmamahal. Mahimo sab nimo siya nga pasabton nga dili tanan oras magkapundo ta og kwarta. Naon nimo mga ka-idol ba? Ang importante nga matudloan nato siya sa importansya sa pagpaningkamot ug pagdaog sa mga kalisdanan. So kato lang mga ka-idol, daghang salamat sa pagtanaw. God bless. Walay bawal kay Facebook, masking unsa pwede i-post. Kung wala kay plano, mahimong content creator. Kung wala kay plano nga mag-vlog sa Facebook, pwede ra gid ka mag-post mga ka-idol og masking unsa sa Facebook. Basta dili lang kini makadaot sa uban. Ug dili makalapas sa balaod o makapasakit sa ubang tao. Hinuon, angay gihapon nga magmatngon ka kay ang imong gipost mahimong makita sa daghan og mahimong refleksyon kini sa imong pagkatao. Post lang responsibly. So katulang mga ka-idol, daghang salamat sa pagtanaw. God bless.